Thank you, sponsor. Salamat, niabot namang sponsor sa kuan sa drone. Nanami drone. Salamat. Thank you, sponsor. Thank you, sponsor. Ano sabi? RCB, thank you, RCB. Thank you, Thank you, for sure. Thank you, RCB, sponsor, RCB. Open, welcome to the channel. Sa mga kanahan pag-sponsor, open pa ha. Pwede na. Uy! Uy, isa sa lipod, te. Excuse, ate. Katong gusto pa mo sponsor sa mo. Te, ate. Ubos lang ka, te. Ubos lang. Katong gusto pa mo sponsor, open payment eh. Pwede na mo PM. Pwede na may mag-vlog. Ang kanina mo kung nag-sponsor ni kay nakabantay siya sa lang. Ano yung kakilid? Kanina mo kung nag-sponsor ni nakabantay siya nga wala may drone. Kaya mag-imumig mga content ba? Hindi na mo makita ang palibot. Gusto na makita ang palibot. Ano na lang. Ayos agad mong duhabi. Ako may ga-open. Gusto nila makita ang among atop. Nag-imo na din tawag mga video, mga 3 to 5 minutes. Katong nanay maglupad ba? Para makita na ang palibot. Thank you, Gunting ya. Ayun sa Malaysia. Thank you, Daddy. Thank you, sponsor na. Thank you, Emerson. So, ano sabi? Thank you. Thank you. Sa nag-sponsor sa drone. Kantahin sila, be. Lutso mo. Lutso mo. Be, kantahin sila, be. Labis na saktan ako sa mga ala-ala. Tingnan, next mo sponsor, problematic na. Ito na ang problematic. Forma! Forma! Baligyaon Ina, nila ako para Tanong mo na na. Tanong mo na naman mong vlog na. Tanong mo pag ina mo. Ano nga na mong vlog? Basta sponsor per me. Surprise dede! Ano sa? Naukwa? Ang tuwa. Gunting iya. Ginag-videos mama. Gunting ya. Ayun na. Ayun, ako rati. Sino ganun siya? Ay, battery. Battery sa drone. Kuha itong bangko yan, eh. Teka lang yun. Teka na lang, eh. Kulay, kanto rin ba? Kulay. Tapos na. Kinagisa mo yung sponsor floor mat. Kita mag-sponsor ang format! Oh, tanawag guys. Bisik yung format. Oh, guys. Wala may palipay. Hi mga crap. Hi, mga kurap. Thank you sa drone. Thank you, Drone. Sponsor na po floor mat. Kulay na po ng format. Ay, tudlo, floor mat. Oh, gisik kayo. Did you see that? Did you say that? Sunod sa format. Thank you sa Battery. battery. Yay! Thank you sa Ang gwapo, ay sudlanan. Ay, Para siya. Bunang-bag! nara mo drone. Pwede manas balunan pa. Oh, kasi mo sponsor po talag balunan. I-open na nato. Dul, di ba dul si mama? Dul, di ba eh? Sa makita na ko itlog. Gabatingan ka man sa kagmaayo. Bisik na. Oh, ay, halos halos. Wow! Wala ko pa ginawa. Sino ang ginawa? Wait sa, inay lang. Buwerte pa. Bisa mong naong ba? Sayang Ala. Sa Elsa. Yung pinatuli. Ay, sudali. Ay, sa LG. Abi na ko kanto niyang sudlanan. Kani iyang remote. Mm. Yan yung remote. Ano yung remote oh? Ano yung remote? Wow! Ada yung remote giso. Ala, bulag para sa TV. Para sa TV. Pwede na sa TV, guys. Ayaw. Ayaw, be.
Ay, isa lang, ay, isa Ay, sa lang. gilabot, be. Nara, mga drone, nara. Ay, sa iyo, wala pa na. Uy, na, boy, kaon niya. Mga kuan, mga Isa kupa. lang, pagsin. Malitik lagi kamot lagi karon mag-vlog ba? Hmm? Wow. Nara yung kamera, guys, oh. Nara yung kamera. Marag adjust mo siya ni. Mana na. Mana yung kamera, guys. Ah, napos yung kamera din sila lalong. Singa natin nila. Wow! Upat yung kamera. Ha? Upat. Dua. Upat to. Ah, ay sige lang di. Yes, Daddy. Just ready. Naunahan ko na. Ay, reserva niya nga tapiraw. Okay kayo kay kung madaot ang isa obat tapiraw. Kasi mga reserva nga tapiraw. Naunahan ni Da. Yan yung sama ni. Yang stand, yang tiil. Yan yung Lisa. Ang sama ni. Ah, bateri gyapon. Tulo ka bateri tulo. Yun yung sama ni. Yang stand butana ni sa cellphone. Kuan magud siya ano, sa kunibawan. Kani siya butang ni mo dere. Ana, kung gusto ni mo ipalupad siya nga na cellphone ipatong. Diri ni may butang ang Bugat na cellphone. pud. Umar ka daw, man siya. Butangan lugar nila inanig di ka daw sa cellphone. Na, manang. Problema nagmahulog ang cellphone. Mugani. Apa na sila ni Golden? Isa. Hello ni Kurta! May $10! Wow! Okay, tara, magkita na tayo, magkita. Ato sang iya symbol. Abay ka niya. Ayun na di, sakto na di. Stop sana ako. Oh.